Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenza ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba oy? Ha? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos na direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kalokos ko kwakli! Si Chololot, may angel nga charot. O ganon mga igala sa lain o sumpay niningatong sugilanon ka naguluhan. Si Chalala, my angel not charot. Wow! Wow! Kanindot! Makalaag na ko. Asa ka ako, no? Gusto ko malipay karon. Ug way lain makahatod ako kalipay kung dili. Ay! Tag-ana! Ay! Da! Papa! Gusto to di ay. Mapagwapa ko. Magpaparlor ko. Siya rin din ko makakitang ekal. Asa ko magpaparlor, no? Tama kayo parlor din napita? Ay, saat bang ay may parlor? Anak ko niya. Pero, yun na. Unsa pa nga parlor? Basig barato na niya. Biko na be? Saint Francis Funeral Parlor. Ay, dahil pagod ko. Parlor yun lagi. Anak ko rin magpapretoke sa akong naong. Mula bang nako? Labang nako? Nasikanan? Uy, Nariyod lang. ikaw! Ha! Kita na gyud ta. Karon, tiwasunta ang wa mahuman atong away. Oy! Baya! Ang anghel nga charot! Kuruyog. Nahibaw ko di mo ni. Kamu mo ay nagmugna sa mga kadaot din napita. Pusa. Angay namang sumpuan. Ay pagkatawa. Ay paggahi. Iwa kay angay. Che! Bulis ka na lang wait mo. Bulis ka na lang simod mo bayuta ka ay. At least gwapa! Che! Kaluod. Giluod kunin mo di mo hiwa ka. To tell you frankly ay, sukad masukad, wa pa jog kong kakitag demonyong gwapa. Cha! Imo na tingali ng huna-huna. Pasika po eh! Basig doon na kay kansis utok. Concert, ha? Maunang pataka na lang kag huna-huna ng imong utok diha. Pataka lang ng wait mo. Cha! Oh, excuse me, ha?
Wa taon ni madisalay ang utok ko. Bisag imo ba ning usuwayan? Sumaba. Mag-question ang answer tanduha. Kung dili makatubag sampalongon. Sugot ka? Hoy, ngano ko taong dili? Usay pagtuon mo nako, bugo sama nimo? Pwes, makita ro nato kung kinsi bright nato. Sige. Tagtagutlo ta ka pangutana. Ako yun ang mangutana nimo. Tulo ka pangutana, kada pangutana kung di ka makatubag, sampalong. Sure. Ha? Unya, human ko makapangutana nimo sa tulo, ikaw na pod. Ikaw na sa'y mangutana na ako katulo. Mao gihapon. Kung dili makatubag, sampalong. Sige. Kingatagwari ay. Ha? Nagtuog kang mas bright ka pa na ako, no? Nagtuog ka ba? So, tiyata ka, ha? Kalimata, napabalik-balik ka sa grade 6. Kaganahan, kain na ako ang ako maestra. Dala siya gusto nga mawa ako siyang klase. Wag na ko, wag tawag niya pag... Sino ko tabi? Siya. Wag ko niya pag-graduita. Sige. Ako yun ang mangutana. Sige! Sige! Pangutana na yun! Pangutana na yun! Unang pangutana. Ha? Kinsay unang presidente? Ay! Kasayon! Si Emilio Aguinaldo! Wrong. O si wrong, ha? O si wrong! Kasabay yun ng presidente? Sinoy Duming? Sa? Sinoy Duming? May unang presidente sa kapilya din ni Lugara? Sa kapilya di ay! Mulang busa. Sakit to, ha? Sakit to, ha? Sakit to. Ikaduhang pangutana. Kinsay nagpatay ni Lapu-Lapu? Patay? Absent ba ko, anak, pag-discuss mo, maestra? Kinsa, oy? Dugay. Si Yoyoy Brillame! Bata ka lang, bisag Bill Clinton. Bonsa! Ano kung tao si Bill Clinton may nagpatay nga top sa Amerika? Oy, namasurs Bill Clinton. O iyang nakuha ang usa ka isdang lapu-lapo, iyang gisugba maong namatay. Kaduhan Sobra na ka, ha? Piti. Kasakit. Ay, na, magpangutan na ako, oy. Tara lang, Matt. O sige, Matt, ha? Silang mayang, dunay 5 ka buok mangga. Mangga. Gihatag niya ang tulo ni Lupin. Pila na lang iyang nahibilin nga mangga. Oy! Ka-easy. Of course. Duha na lang. Sayop. Wrong na, sad. Pala mo rin nahibilan yung gihatag magka niyang tulo. Di duha na lang, kailan mo naman kabuok. Oh, 5 ka buok. Gihatag niya ang tulo. Niya kay giuli man ang usa. Unsa? Maunang tulo ang nahibilin, dili duha bugo. Ay! Sakit na nga. Sakit na ba yan? Bugo ka ganay bisag kung saon. Ako na sa... Ako na sa mangutana. Sige, ikaw na sad. Tagway ni ay murag blanggana. Ikaw murag duwang. Da! Guru duwang yun. Labkan taro ka diha murag imo, ha? Kabawas ko di mo naman. Kabawas ko di mo naman. Unang pangutana. Dunay tindira. Dunay tindira. Na maligyag saging. Na maligyag saging. Unya, 5 na lang kabuok, saging ang nahibilin. Dunay tiguang. Gihatag just tiguang ang saging ang 5 kabuok. Pila na lang ka saging ang nahibilin sa tindira. Wana! Wrong! Ha? Oy! Ngano ko taong wrong ko taon? Giolay mas tiguang 5 ka saging. Wag 5 gihapon ang saging nahibilin. Oy, sayop ka, nakakita ko. Wadawatas tindirang giulis tiguang, maong sayop gihapon ka. Ay, kasak. Piti Japon. Ano ko tawa man na sa tindira? Hoy, bugo! Mao bitaw gihatag na lang tos tindirang saging kay dunot na. Nya iya na nung dawaton og balik. Bugo siya. Ay! Tinaka! Sakit na kaya! Ay! Da, sirit laging bayot nga kurudog. Ay, bayot ka demonyong bugo. Da!
Parts. Diin mo ka parts. Ikaw parts, no? Kumusta na ba ka? Ako parts. Okay naman parts. Kitang paalam kung chululot parts. Maayog kasi mo tambal parts, uy. Kadiyot. Diin mo ka nga. Nangita mas lani mo. Dito ko sa dapit ka nahitabuan mo. Akong gibalik mo lugar. Namasin ko nga mabalik ka mong mangtas. Kaya gusto ko sa ikasangka. Parts. Kadelikado ko datong imong gibuhat, parts. Wa ko'y gikadlogan, Parts. Kailangan yun ako. Bisag kinsa pa na. Sige, kayo mo paway pa ko. Naunsa naman ang naong ni Moy. Di mo ni. Murag gikumot naman sad na. Sabihan ka, Day! Wala na kumuta, oy. Wala kumuta. Naunsa lagi na. Nganong murag na gumuos man na. Da, buhat ni sa itong kaaway agaon. Nakita ni ang si Chololat. Ang anghel nga otro sa bayat. Ngano? Unsa may ang gibuhat nimo, ha? Unsa di mo ni? Meow. Agaon. Usabitin na ako mo na ako. Bugo na lang ko. Unsa? Nganong nakapangutana ka maniana, ha? Ngano, di mo ni? Sila gyud es demoni ang nagbuhat sa mga panghitabo dinis among dapit. Karon nasuta ko na gyud. Pasalamat ka demoni nga midagan ka sa tong panag-atubang. Kay kun wa pa, makatilaw ka gyud untag maygi kanako ay. Di tagyog ka tagaag kamay bayuta ka. Sa sunod kung makita ta, makatilaw kas mahait kong espada demoni. Jomong? Dagan ko gustong ipangutana ni mo. May mubag magsulti ta, nga kita na. Ha? Magkapalibog ka. Tagadiin ka magyod. Ugun sa may mong tuyo nga nabot ka man dining dapita. Jomong. Tanghaga alang na ko ang imong paghiabot din sa mong dapit. Mahimubag tubago ni mo nga kung mga pangutana. Ha? Gusto kong mawa kini mga pagduda ko. Mao nga tubaga palihog nga akong gipangutana. Tagadiin ka. Jomong Gusto kong mapapa sa kini mga pagduda ko nimo. Doon ako'y mga nakita nga magkapaduda kayo sa mga linihukan. Tubagaon ako kung tagadiin ka man yun. Gisultihan ako ni Chololot kung tagadiin siya. Nay, Dong Jomong, kini si Chololot. Gikan ni siya sa Mindanao. Nanimpa dinhi. Nangita sa iyang maayong kapalaran. Ug dako ang akong pagpasalamat nga nahiabot kini siya dinhi sa ato anak. Kay dako siyag nahimo, ingon man natabang. Ilabi na jud sa ato mga silingan dinhi. pagstorya ta usab kita. Jomong! Dong! Anak! Ay, pasagdiin na lang na siya, Mader. Ano Sige, man? makisulti ni ako niya nga kamera. Huwag ako lang siya pasabton. Ay, salamat. Ako kay naputo na ang panagsulti. May abot sa Mader.
Unsa? Di mo ni. Mauna agawon, mauna. Muna nakaingon sa tagahan ako mga bukal. Tabugo gud ay nimo. Ha? Question and answer lang. Wa kang katubag. Agawon, duda na ni Edna ito doon, ha? Oh, ni Anggi na di ay. Ang agawon, be. Ang iya makipangutan na sa be. Ni absent mo sa kuana sa mga klase, be. Mawa ko katubag sa mga pangutana, be. Hilom liya, di mo ni. Bugo kagil bisag unsaon. Ay, sabi ko maliwat agawon, di ba na mo? Sabad ya. Dili ka parehas nako. Nga ako'y estudyante, ako rasay maestro. Oh, Bibi, pangutan ako. Unsay gusto mong ipangutana? Unsa man? English? kana agawon, English. Bibi, tuloy ko agawon, be. Unsaon paghimog sentence? Sentence? Oh, sentence. Kasayo. Sir, agawon, sentence. Sige, sentence. Sentence, agawon, sentence. Sentence is a group of words that expresses a complete thought. Tot! Kana nag-bracelet niya. Tot! Ay, kabrad ko di alas ko agawon. Hi! Agawon. Kaya tudlo ko agawon, be. May parehas tani mo, bugo. Ay! Sige, balik pa ako sa kagawon na ka. Agawon tudlo ka ko ba? Kining onsa may ining nasa ng grupo, agawon, grupo. Organisasyon, bugo. Unsa agawon? Organisasyon. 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 Oh, organisasyon. Na, organisasyon. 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 Bugo. Ay, organisasyon. Kanang pagkaon agawon. Food. Kasayon. Pod. Food. Pagkaon. Food. Food. Og na ka pagkaon. Food. Basta pagkaon, food. Na pagkaon, food. Og na, food. Food. Kanang pagkaon, food. Food. Kanang dukot agawon. Basta. O sa ining nasa ng dukot. Di mo ni. Ha? Mangihi sa ko ka dito. Ayaw sa. Tubaga ako pangutana. Anyang pangi, ha? O sa ining nasa ng dukot. Sige. Kay hiyon lagi kay ko. Mangihi sa ko. Day! Di katugutan. No excuse, ma'am. No excuse, ha? Digyo ba mo? Bisag digyo na sa katubag. Sige na. On sa ining nasa dukot. Kayon, kay ko ay! Iya ko rin na buwang ka. Mangisa ko, ha? Agawn! Assignment na mo, ha? Assignment na mo! Kinanglan mo ginamatubag! O sa ining nasa dukot, agawn! Ay! Absent ko ay! Mag-iskasa na! Absent ko! Parts Buding. Oh! Parts! Diim kagikan, Parts Lupin. Gikan ko sa barangay hall. Parts. Sorry kay Parts ha, nga wa kong kauban ninyo gabi eh. Hibaw, beg, yung kas naitabo na ako, Parts. Naibaw mi Parts. Pero sige lang. Wa man say nitabo gabi eh. Murag wa na mulihok ang mangtas. Oh. Pero lain ron ang gikagubtan sa barangay hall. Lain? Oh. Sa mga Parts? Ay, kuan, last term man daero ni Kapitano. Muna gubot kay dito kay daghang ng ambisyon ng magkapitan. Unsa? Kapitan ba? Oh. Daghan kayong mulansad o kapitan ay hasta mga konsehalis. Kuan day Parts Lupin. Dagko na maday karong honorarium labinas konsehal. Ay, husto. Hapit naman sa daing barangay eleksyon, Parts Buding. Pero, bida Parts. Wa pa ka ni masulbad ang problema din sa ato, Parts. Eleksyon na ilang gatiman. Wa pa magkari na madakping mangtas. Mao.
Pero may pasalig man tos kapitan nga mientras naapa siya maglingkod sa barangay, iya gyud kuno ng dakpon ang maong mangtas. Wa pagani nila mailhi kung kinsa gyud ang magtasa? Si Parts Jomong wa pambangon. Parts Jumong re. Ambot Parts Lupin. Ambot og asa to Parts Jumong. Sayo makatumilakaw. Ingon si nang mayang. Asa makato siya? Asam na istoro agaon? May bakasyon lang gihapon? Di mo ni. Ako siyang gipapahuway si Turo. Kay murag init pa kay siya karon. Ug tanaw sa nako niya, murag dili pa makaya sa yan lawas. Nasamdan magod siya. Ambot ug unsang hinagibana ang nakasamad niya. Kay gamay ra ang iyang samad pero murag midako. Migrabe. Mao ka na, di mo na eh. Agaon, dili ka mamatay ang nastora? Ambot lang. Lahi nga hinagiban ang nakasamad niya. Dili ordinaryo lang nga hinagiban. Murag hinagiban kini sa atong kaaway. Unsa agaon? Sa ato pa? Delikado di ay og kita ang masama na agaon. Delikado mo lang. Char. Murag mao ka ng hinagibana ang nakapildi nako sa among sangka dito sa langit. Unsya lang? Mao nga mag-amping ka, demone. Mag-amping ka. Kay murag ni apo dinhi sa yuta ang atong mga kaaway. Nanganaog sila gikan sa langit. Unsa